everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Ngano wa ka man makatikok? Ngano? Ginong iban ka ba niya sa imong banak ka ni Adto? Ug wa ka lang musulti? Ha, di na? Kubag! Kubagas cookie, oy! Lo, kalma lang, Lo. Ayaw i-pressure si Mama. Oh! Ako lang ni gitago. Pero may laing babae ang imong amahan, Cookie. Unsa? Gitago ko ni Sod sa taas nga panahon. Tungod kay dili ko gustong mahugawan ang imong pananaw sa imong amahan, Cookie. Gusto ko nga imo siyang mahandom nga way man siya bisag gamay. O pasaylo ako nga ako ni gibutyag nimo karon. Napuno na lang gitingali ko tungod sa mga paghitabo. Lina, sigurado ka ba ng imo gipanulti karon? Ngano tay? Nagtuo kag buhat-buhat ko rani? Puno na kaya nga akong utok tay, uy. Puno na kayo nga akong dugan. Ako na lang ning gihabwa karon. Tungod kay ni awas na tay. Ni awas na. Sige, Ma. Ipagawas na tanan. Isyagit kung gusto ka, Ma. Basi pa mulugluag yung dugan. Ako sang kalit kami hugot. Ayaw sa palabi, Lo. Parehas na nakalitan kayo ini. Pasensya na. Pasensya na. Pita, oy. Sa ganing Moira da! Dili unta akong musulti ni mo ini. Pero, mas mayong mahibaw ka. Sa tinuod lang, murag in denial pa ko. Wagid ko mag-expect nga ang balita sa pagbuwag nila ni Moira o Jason mo padung pade og sama ini. Cookie, doon naging mga butang nga dili na to i-expect pero naadi ay. Ug aron dili kayo tamatandog, ato lang yun dawaton bisan sakit. Pero dili ni na to i-allow nga makapaguba na to. Pero kay baw ka, sa tinuod lang, kuyawan na noon ko. Kuyawan sa unsa? Uwan ako salig na ako. Di ko gusto makasa ni mo. Di ko gusto makapasakit ni mo. In the future. Huy, naunsa man ka. Na-paranoid naman ka. Tingali. Pag-ampo, oy. Di na maayo nga sign, ha? Seryoso bitaw ko, Sandra. Kuyawan ako. Wala ko salig sa kong kagalingon. On nga. On sa may buti pasabot ni mo. Moatras na ka? Di na ka mo padayon? Ambot. Pero, Sand. Dili, Sand. Dili ko matras. Galibog lang ko. Affected lang ko. Okay, sige. Tagaan ti kag time. Total, layo pa man sa atong kasal. Pero, Cookie, be honest lang yun, ha? Kung pananglit feel ni mo nga, di day ka willing magpakasal na ako. Sulti lang yudaan, ha? Kay pait kaayo nga makasal na ta. Unya, diha pa ka mo decide nga, di gaday ako ang gusto nimong ikauban sa tibok nimong kinabuhi.
klaruha imong kaugalingon, Cookie. Dili ta magbuwag. Pero, cool off lang una ta. Tagaan ti kag saktong panahon para sa imong kaugalingon. Hi, Pops, la. Bless ko. Oh. Uy, nga naman mong duha. Lain lagi mong tinanawan ako. Wada mo'y lakaw ni Cookie. Wa. Unya hain man siya. Nganong wa man mo dayon? Wa man ko niya gihatod. Sa ato pa. Wa ka niya kuha as trabahoan? Wa. O pila na ni kaadlaw? Kung wa ko masayop, dili ni ang unang higayon. Mao ba nay? Oh, pero nalimot lang gid kog pangutana ini niya. Aber sa tunako ba, doon na lang laing gilakaw. Pero karon, murag dili nakalikayan nga mangutan ako. Ngano man Sandra? Unsa man nag-away mo? Aw nag-away gid na. Unsa pa man di hinungdan? Wa man gud may mag-away, Pops, la. Ako lang sige taga anong panahon nga magunahon na og tarong. Unsa may buti mo ipasabot na? Kaya ngano man di ay usab na inyong problema. Noon siya. Kasluno na noon mo, nag-ingon-an ni mo. Istorya hatos ko kaya diyang. Ayaw! Nganong ayaw man? Gusto lamang mahibaon sa inyong problema. Ako nalang istoryahin ninyo. Ayaw na lang niyo hilabdis, Cookie. Sa imong sinultihan, may gibuhat gyud si Koke. Og ka na ang gusto namong mahibawan. La, Pops, pwede inyo lang una ming pasagdan? Akong i-assure ninyo way gibuhat nga daotan si Cookie. O wa sa may mag-away. Ako ang ni-decide nga mag-cool off una mi para paghatag og space sa usag-usa. Labi na gid ni Cookie. Pero nga naman lagi nga naingon ana man ha, Sandra? Kung way daotang gibuhat si Koke, nganong imo man siyang tagaan og space. Tarong nga gisplikar. Usa? Wa ka makadungog nandeng. Akong ospan pagsulti. Nakadungog na ko. Nakulat ako sa imong gisulti. Sa ato pa, wa mo'y kalibutan sa nahitabo sa doha. Pastilan ko rin, wa gyud. Kuha ka mo sulti karon, wa gyud ko idea. Sa ato pa, wa gyud di ay mo'y pagpakabana. Ha? Labi ka na. Wa ka gyud di ay pagpakabana. Siya ro, wa mo matinga diya nga sayo nang mauli si Koke. Wa gyud mo mahibong. Wa gyud mo magsusi. Di ba sa'yo, Paulis Cookie? Gabiin ba siya muli? Di magalit man hapon kay managkaos gawas. Ama ba? Sa ato pa, may lain din ng uyab si Koke kung mao ka na. Ha? O sa pamanday na hinungdan be, nga nag-call off naman sila. Sila doang sandaran. O niya tagdugay gihapon siya mo pa uli. Sa ato pa, may lain na siya. Nagloeb sa akong apo ang imong apo nandeng. Maayo gyud ay ng pagkaliwat nimo. Kureng. Kureng, usya ko nang imong gipanulti. Oh, kay wa ka makasabot sa akong gipanulti. Ako man ang gibinasaya. Wa ka kasabot. Klaro ato. Ako istoryaos Cookie ha. Ako pangutanon usa ning hitabua. Ay napadasi mo gibati. Ato na isusihon. Basta kay wa ko makayon ining mga nahitabo ron. Wa! Sige lang, kay ako... No. No. Hey. Tay, nakakita ka sa kong charger. Nagbuwag niya sa Cookie o sandali na. Unsa? Unsa ko'y nagbuwag? Diin ka man nakapunit ang balita, atay. Bago na yun na nawang skuring, giaway ko. Ha? Wa may kisulti na ko sa Cookie, tay. Huwag yung kumahibaw, ana. Hey, ato iglaro sa Cookie. Petis ko ang kuring. Naliwat ko na sa Cookie na ko.
Way klaro. Mao ba? Ay, istoryahon na to si Cookie karon inig pauli niya. Wa ko na sila kalibutan. Ta, ako tong gikasabas nanding ay naglagot kog maaya. Nay, ganun imo mo nagibuhat. Di ba giing na naman ta ni Sandra nga di ta mag-apil-apil? Wajud kay lami jong oy. Pasagdan nimong imong anak nga maargabyado. Okay ra gyud kang amahana ka? Nanay gyud oy. Unsa man di ay? Kung ingon anak ka pagkaamahan, pues dili ko ingon anak nga pagkaapuhan. Magpakabana gyud ko sa akong apo. Og andam kong makig-away ni bisan kinsa tungod og alang sa akong apo. Ingon anak nako sa kapinangga. Bahalag kinsay akong ikabangga. Bless ko, ma. Lo. Anong galo? Buwis Cookie, tay! Lo. Kumidya to, lo? O tirutan nay? Tanawa ko. Kung nagkumidya pa ko. Nagkumidya ninaw nga. Lo. Unsa di akong sa? Ika-istorya ng imong anak kita. Kay kasukmagor ka ko sa tagway na. Ano na lulo, ma? Unsa di problema? Nagbuwag di ay mo, Sandra? Sa ato pa, tinuod. Ma, di mo kapunit, anak. Wa ko namin magbuwag. So, nagtumo-tumo ra di itos ng kuring nga nanawag ni tatay, ha? Si Lula ko rin? Gikasabaan ni ng kuring si tatay. Mautong na high blood. Nisulti yun si Sandra nila. Oh, sa ato pa, nagbuwagid lagi di ay mo. O ikaw ang hinungdan, Cookie? Ma, paminaw na. May lain ka? Sa ato pa, wa kay kalainan nila, ha? Pwede ba, ma? Ayaw pang una-una. Oh, Ma, wa may magbuwag ni Sandra. Pero iya ko gitaganog space para pagtimang-timang sa tanan human ako sa sultihinga. Wa naghusalig sa kagalingon. Nga nahadlo ko makapasakit niya in the future. Nitalaw ko ba? Wa naghusalig sa akong kagalingon. Human sa mong gisulti na ko, bahin ini ni aning papa. oh, Mao ni tinuod, ma. Nahadlo ko. Walang kumpiyansa sa akong kagalingon. Nahadlo ko makasa sa umaabot, ma. Ako lang gisulti ni Sandra. Mao nga, decide siya nga mag-cool off lang una mi aron mahatagan kong space. ako di ay hinungdan. Oh, Cookie, wa ko mahibaw nga makadamage di ay ko. Pasaylo ako, nak. Pasensya na. Huwag ko magtuo nga mahitabo ni. Sige lang, makiksulti ko ni Sandra. Ma, ayaw na. Please lang. Ako lang magigsulti ni Sandra. Palihog lang, ma. Ayaw lang mo ka-involved ini. Inas lolo, ma. Ako nang isettle. Karon tayo maadto ko sa ila. Makiksulti ko nila. Usa ko na pag-istorya. Tay, palihog kalma lang, ha? Atong irespeto ang desisyon sa mga bata. Palihog lang yun. Wa ko kasabot ini dada. Para nako, kung ingon anak man nga ikaw na hinungdan sa tanan, angay unta nga, miubay kang Cookie. Muatubang ka sa nila ni Kuring para mutabang o pasabot nila. Kung kinahanglanon tay, nga nung dili man. Pero sa pagkakaroon, ato lang una silang pasagdan, haba? Tuwa naman si Cookie. Paaboto na to unsay resulta sa iyang pag-adto. Og magpaabot lang ta sa resulta, tay. Di na pwede rin na. Kinahanglan nga masitol gini sila bing dali. Bebe, manawag kong Kuring. Ay ngano naman sad, tay, uy! Tuwa naman si Cookie. Basta kay manawag ko niya, ayaw ko pong nilina. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!